ni daan. Ana, dyan daan. Ang sago na ay. Hindi ko eh. Hello, mga kabars, mga soke. Among amiga nga mga dancer sa una niya. Kapag pa na mo nakita ba? Huwag mo yung kadalaw ko sa outward. Sunod na nakita. Amo ni pasayawon. Mga kabars, mga soke. Iya. Si madam, soke na ko. Snack ni karon. Snack na mga kabars. Dugay na. Maghay ba sa Nidagan na lang ako ang nga, hi. Wala kay hi kilo. wala ko balik sa uban kay kamo magitagan mo malanggay gapon. Nanay. Sige lang, hata lang eh. Eh, wak mo may kahata daw. Pwede dahil ngit-ngit man sagad. Hindi man, hayag mo. Sa tulog, tuwing kata. Victor, mo kayo mag-vlog. Ayaw eh, mauho ko. Hala, hindi na tumang. Ayaw, anak ta. Maulaw ka? Ayaw, ta kay. Matuko. Sana all. Galit ka. Ibaligyan na gini ang botilya. Barato kayo. 3, ay, 1. Diba? 1 lang 2. Duwa na duwa na piso raman yung kwarta tag-tres na ako Okay, gamay ang tag-tres galing. na ng kuwan waper. Pagkuhan, magsis, pagbapang. Dahil. Snack tayo mga kabayers. Iso ning naanad ta sa snack kay mangita ya tong ginhawa ba. Nya, kung wa tay kwarta, snack na daw panang saging, kamuting kahoy, kamote. Pag wagi Nanay, apel sa vlog. pag wagi makuan gyud, hangin atong snack kon hangin. Diba ba? Ayaw, anak Dahil. ta. Ayan. May buntag day. Ano to? Nay, load nila to. Kuan man, wag